Ngayong hapon sa inyo mga Kasibuano. Ako po si Rodin Ricaport. May app ako sa YouTube na Cebuana Rider. Ako na karon sa balay karon paingon ako duty. Ako pailaila kamo sa akong asawa na si Gina Ricaport, ang akong misis nga may bahay. Nasa gibuhat nga magkuan sa kapayas para sa among sa kanang tawag na salad, appetizer, papaya. Kumusta na din mo tanan diha sa Cebu City, mga delivery man, mga kapanda rider, grab rider, Maxim, tanang mga delivery man. O usa sa ka delivery. Tawag ang giwa. Music ni Kairos ay. Banda-banda. Banda sa rock. Kaon ka ni Kai? Ha? Kaon ka kapayas Kai? Ali, yummy ali. Andam sa likog tubig. Para baunon ini delivery na ko sa Ups. Tara guys, kaon ta kapayas guys. Ah. Wala. mga Kasibuano rider, mga anta. Nabot na ka, Rodjen. Gwapo. Tagay din na. Usa na lang lang no. Oh. Igutan taning iyang alugbati diri o. Tapos sa bungong, gabi na sa irian sila. Asa lapit ba? Nasa ikabulong ba? Ikaon ka dahil sa dali maday. Takpay pito. Bit, saan ka payas, Bit? Papayas nga. Kapayas nga Di hinog. ko bi. Diin mamana. Pino po. Diin ma dahil mitano. Pino po sa tindahan sa kuan Asa okra. ka Pit, pailaila taday mo sa akong silingan si Petra Agawin. Taga-ubos na siya. Nagawin na di ay ko. Sabo ang agawin. Si Bayona di ay. Sayop na Rodin. Sa pagkat ni mo ato. Bulag ini pada ko dinay. Ha? Diyan na rasa dia. Plus 20. Sige sa gratis ni. Sige na akong iyo na. Sumpay. Ang takas mano. Hindi pa man niya busog na.
usod na. So, yung uban sa ref. Para mga yan, gabi. Wala ka? Yung siya Ito may ang butang din. Ay, nag-isod dito sa babaw o ka ng kuan. dili mapugot. Tubig. Kanyo ah. Ang sa mudaan eh. Nabuak. Nabuak ang kaning kuan oh. Ang ganaki. Tagakan anak. Talaga ibalim buta na rin. Mamutang mabuka diri ko. Nawa na. Kaya manood pa ko aring kuat. Wala na sa tubig. Layo. Hmm? Kanang nga tubang tud ka? Kanang ngaon ba nga? Dulit. Usog mas kapayas guys. Hala. Pipoy ang